Ang laylay ni Mila. Mahimong may daotang mahitabo ninyo. Oh, nako, sa atong paingnan. What? Lagi. Dili ba matod ko? Aw, tinuhuan man ni alang ni mo, senyora. Apan, unsa bay, mawa ako. Mutuo lang ta ba? Busa di lang tampadayon sa atong adtuan, oy. So, wapay, mintras nga, wapay daotang nahitabo. Unsa? Oh, ako, dili biyag yung kutuho-tuhoon nga pagkatao nyo ra. Kanang mga istorya ng nana. Dili ko mutuo sa una ng kalag nga mo balik. Pero, human sa hitabo ganina. Ako na, ganina, ako nang pagbalik unta sa mansyon ba? Sa akong pagbalik. Mura bitaw ka. Lapaw pa ko tuo nga may kalag yung mobalik. Ilabi pa kung namatay kini nga dili kabubuton sa Ginoo. Namatay ni tungod kay pugos nga gipatay sa katao. Mahimong nangita kining hustisya sa iyang kalit nga kamatayon. Lula, katiguang na ni mo, Mihoy. Aron mo tuo pa ni ana. Guwang, eh. Way kalag nga mo balik. Wa! Pero, saan ni Mos pag pasabot na ko? Nga kung nakita ka ganina, senyora. Ha? Saan mo ko ni Mos pagpasabot na to? Nakita na ko mismo si Mila nga nagbaklay. Nga, kuan, kanang way hapin sa iyang tiil dito daplin sa kalsada. Baka kun... Iho! Iho! Stanley, apo ko! Ayaw to kasi Mihoy! Buhi si Mihoy! Baka kun ka! Baka kun! Patay na si Mila! Patay na siya! Di siya mahimong mubalik pa! Human ko sa patya! Senyorito. Stanley! Buhi siya! Nganong gibiraman ko ng lula? Pasagdi ko sa akong buhaton! Patiyin ko kanyang tawana! Baka kun siya! Lula! Stanley, apo ko! Look at Lula! Look at me! Shh! Calm down! Calm down! Lula! Everything is okay. So, breathe in, then breathe out. Very good. Then do it again. Okay? Very good. Karon, may nabati ka bagikan sa akong apo, Mihoy. Senyora. Unsa imong nabati? Wa ko'y nabati tungod kay naglisod ako sa paginhawa. Wa. Good. Kung dili ka buot nga mausab pa kadto, paandara na kining sakyanan. Sige na. Mulahos na kita sa baligyaanan og mga buhak. Oo, matuman, senyora. Iyo, Stanley. Okay ka na? Yes, Lola. I'm perfectly okay. Ang sibot niya ipasabot yung gisulti ka kanina. Anak, Felipe. Hangtod karon, murag dili pa ko makatuo nga wala siya nay. Makaluluoy sa among anak. Kagamay pa niya nga gibiyaan ni Mila. Ingon man usab ako, Felipe. Murag dili sab ko makatuo. Apan kinahanglan magpakalig-on kita alang sa akong apo. Sa inyong anak. Dili ka mahimong mapukan, Felipe. Gikinahanglan ka labaw pa karon sa inyong anak ni Mila. Nay. Sakyanan ka na sa senyora. Ni anak kita tungod sa bahay nila ni Mila, apo. Compose yourself. Yes, Lola. Okay, Tana.
magpaabot na kita sa atong pahasubo. Mihoy, ablay ng pultahan. Nga nung nagtanga ka pa. Oo, senyora. Kadiyot. Kalayan yun sa akong pamati nga mian hipag-usab eh. Murag bugat kayong pamati o ni Lapita. Senyora. Dali na po. Musunod ko, Lola. Ayaw pagdugay. Tana, Mihoy, bitbita na ka ng mga dagkong buwak, paingon sa haya. Oo, matuman, senyora. Kuhaon ko una deres loyo sa sakyanan. Dinhira usab din nila gihaya si Mila. Sa ilang panimay, diin nabuhat ko usab ang krimen nga to niya. Naasa ubos silang bahay ang iyang haya. Ay, manaog na ko din sa sakyanan. Husto si Lola. Dili mahimong magpakita ko na guilty ko. Mutagad ko sa mga tao din sama sa wako'y krimen nga nahimo. Ubay-ubay ng mga tao. Hapon palang kani. Musunod ako nga tuli, Lola. Bata pa kaayo siya nga nawa. Kaluoy sa inyong maya nga bata, Felipe. Busa, dawata ang akong mga pasubo. Ipahimutan na ka ng mga buwak diya sa kilid sa lungon, Mihoy. Senyora. Dawata kining sobre. Makatabang kininyo samtang nagdagan ang adlaw sa inyong paghaya ni Mila. Nasayod ko kung unsa kagasto ang mamatyan. Busa, sige na. Dawata na kini. Senyora, kabaghagudan. Ayaw ka naghuna-huna. Ang mahiyon nung danon nga makatabang mi sa inyong kahimtang. Dili na lain ka nako si Mila, Myrna. Nasayod ka gyud niya. Senyora. Ako og ang akong apo. Mupaabot ka ninyo sa among mga pa... Senyora, ang sakyanan, gidani senyorito Stanley ang sakyanan, gibiyaan ta! May dinalian lang tingali nga giadto ang akong apo. O baka sugo sa lawas. Or it could be nga dili niya makaya ang pagsudong sa puteng lawas sa iyang higala nga si Mila. Nasayod ka na. Sud kining duha ka ni adto. Dili ba, Myrna? Senyora. Unsay oras sa inyong pangadji? 7:00, senyora. Paabuton ko na lang ang pangadji aron magkasabat ko. Mihoy, pagkuha na lang og laing sakyanan sa mansyon. Magpaabot ko nimo dinhi. Matuman, senyora. Baya nasunipan ko sabaw na akong gihigop. Hey, si Mihoy tumurag. Nag-drift sa sakyanan sa paghunong. Sagit shit mang-agi. Kuyawa ko na. Ang tuon ko gani, eh. Shit! Siya juga to. Siya gud. Ingon adto sa mga kung nakita niya kani adto. Magkugos siya ang anak dito sa may bitana. Siya kadto nagkugos og bata. Nagtakilid siya. Si Mila kadto. Si Mila! Senyorito! Gusto kong mutuo sa giingon, Lola, nga way patay nga mabalik. Apan anong kanunay ko siyang makita? Ngano?
Senyorito! Senyorito! Dili tinuod kining tanan. Dili siya mahinong mabalik. Huwag man siya mabati ako. Nagsigil sa yaw-yaw nga naglakaw. Senyorito! Dili na ako mabalik pa dito. Dili na. Ipaingo na siya sa dalan. Kuptan ko siya. Agoy! Mura mag-atakihon, mag-uuna ni Monyo rito. Pagkalit magkagsagit. Kuyawan malanda ni mo. Kalit na magkagsinggit. Gano'n man ka? Ha? Ay, masenyora og si Mihoy. Ikaw naman ginabalik. Nakita ko siya ni Usting. Nakita ko siya. Kinsa man? Si Mila. Nakita ko si Mila dito sa ila. Nagkugo siya siyang anak dito sa taas. Sa ila doon sa may bintana. Ha? Usay. Baya, kinig, uun sa nyo rito? Wana gyud ka. Kung paunda yun na ni mong imong gibati nga pagkakonsensya, matiriring yung ka, ana. Kaanugon sa imong kagwapo kung mabuang ka lang unya. Tinuod na akong gisunti. Nakita ko si Mila. Ano bang dili man mumutuo? Kay wa man may makakita. Bahala ka. Diya ka na. Ayay. Hala. Paingon na gining mataas ka tiriring. Anong ginbitaw nga nagpadahas iyang gibati? Nanglugos og may patay. O garon, nakonsensya og kabuang na. Bisan unsa na lay makitaan. Kita kuno sang Mila. Paita. May patay magud nga mo pakita pa? BSI bangag sa ilong. Mubalik ko sa kusina. Tiwas ko kaon, oy. Ay, usta. Hipusa ka ng kinan-ani mo, ha? Basta ibutang na ni mo dili sa lababo ruan o ako na siya pasundo ni mo, ha? Dili ba ako ni mo katabang diniteng? Sus! Kagamay ra ini, magyaw-yaw ka pa. Mura ba siya kag amo? Ay, bahala ka diya. Biyaan ta na ka din, ha? May una na tutang o sulod sa abog kwarta, kay napay daghang plan sa hunan. Tabangan pa na ko to siya. Sige, diya ka na. Alakaw na gani. Daghang pagkitabi. May muskog kaon, may samtawa pa, senyora. Di sila masayon. Nagikuhaan kong ilang sudan. Masuko na ba yun to? Nga, manghilabot mis ilang kaon. Kay dili ko na mahimong maragsama mig pagkaon. Kay mga mutsatsura ko na midini. Uy. O, saron. Mura magmay naghilak. Asa maron? Liliun ko ganis kawas, be. Sita? Tutang? Ikaw ba gana? Sita? Uy, may babae nga nagbarug sa may punuan sa Kalatsutsi. Kinsa man na?